usahay magsige siya og kanang sige siya sabak kay either magpapet or gutom siya or mangayo siya atong iyang treats ba nam siya treats nga murag cream gani. So karon kaon ra siya. Arte ni siya usahay kay kung kuan dili siya mukaon kundi siya hapu-hapon, dili siya hapu-hapon ba, dili siya ipet butay niya. Pero anyway, ambot lang kung magsige siya pabli o pultahan niya, makita siya to yung earring, makita siya dili siya kuan. Flynn? Say hi, Flynn. Yo homies, what's up? Welcome to another weekend vlog. Kaning nga vlog di ni para ako akong i-feature dari akong i-ring. Klaro na jud kay bang wala na gid tay mga content no. Unya. So sa katong mga nangutana din kay breed ani among i-ring kay Persian cat. So kuan siya 2 years old na ni siya nga naabot sa mo amo lang siyang gikuan. Dili pa kayo siya nagpag-abot sa mo itong kita ko sa amo ko ang previous vlog about ani pag-abot, so medyo kuan kayo nung kanang dili pa kayo mahinulo na ba karon arang na kayo duol na magsige na ka ng bayipid nga wala na sad kayo siya magkuan mag hair fall kay sigihan na mo kuan sigihan na mo sudlay pero ingon sila kanang mag hair fall ko nang iri natural ko nga sa kanang kuan once a year na sila kuan hair magkuan gyud na sila mag shredding. Pero katong hair fall niya katong pabago pa siya abot diri sa amo kay kuan to siya kanang kuan tungod sa ihang gibati ba nga dili pa siya anad sa ihang bago nga place, so wala. So pang kuanan medyo boring nga vlog homes pero sige na lang Clean peanut sige sa vlog ba sige sa vlog ba. Kaya pa kay girlfriend Peanut. Ang sa mga mga girlfriend niya sa kuan di ay sa gawas. Ino mong awayin? Wala ba kay girlfriend? Okay, girlfriend, Flynn. Please say hi sa vlog B. Kaya mo biyan nga vlog B, Say sabi. Hi sa vlog B. Hi! Hi, vlog! Hi sa vlog, boy! Hi sa vlog! Ayaw, pagtulog-tulog kay vlog ba yan ini mo? Ay, magkiat sa tak na vlog lang ta. Vlog ba yan ini mo na? Sige ka. Ayaw, sige o kuan. Ayaw, sige tapul-tapul. Ayaw, tapul-tapul ba? Ay, tapul-tapul ba? Mo niyang buhat ni kahuman niya o kaon. Kakit-kit din na siya, kay busog naman siya. Di ba, Flynn? Matug na ka? Matug na ka? Say hi to the vlog. Hi. Matug na ka? Ay, kidik. Buding. Oh, gruman siya. Buding. Matug na ka? Matug na ka? 8:01 PM. Hala. Nayuman, Flynn. Nayuman. Hala, naabot na si Yuman, Flynn. Naabot na si Yuman. Ito na yun. Hala. Na Yuman. Dali. Unsa? Daplin. Hi! Ano naman Yuman? Hala, dali. Hala. Nayuman. Nayuman. Oh, yun naman Yuman na. Itawag na sad gani.
Nagitawag na sad kaniya. Naman yun mo na. Stoy, dire gawas. Brog na ka. Asa mo nang ilaga? Hala! Hala! Nakapatay ko siya ilaga. Ayaw na ka na, ayaw ka na. Ayaw ka na ha? Ayaw na ka na ilaga ha? Mo di na imuhang gikuan ha? Good job, Flynn! Good job! Oh! Uy, nasa... naka-traits rin ha, kaya nakapatay ka ilaga ha. Ayan na. Mo di na imo ang gap ng termi ha. Very good mo, good. Flynn, ang problema ni Flynn, isbakan ta. Isbakan ta sa mga kuwan, Flynn. Sa mga rats. Basin daggan kay sila, Flynn, mo disbak na to. Kasi yung kanon, oh. Yan, kanon. Yang patyon ug mayo dinya kanon ya patyon. Patay naman na. Patay na dili na namang maak, dili na namang maak, dili na. Ayun na. Ayun na lagi. Dili na. Ali magkaon tag treats na, kaon tag treats mo din iyang pirmi gikuan ganiha, mo siya may mutang. Dakpan gid niya. Dili na ha. Good job ka ha, good job. Wala na. Flynn, lingkod sa lagi. Good job. Good job. Hinay lang. Wala magadali. So, kaon na siya ganiha. Kaon na siya ganiha sa iyang lunch. Di kita siya mahimutang. Sige, po na siya pangita. So, mo din niyang wala. Tuna. So, tuna rin siya. Tuna. Alin rin. Unsa man? Ano naman ta treats? Hi, say hi. Hi, B. Hi. Hi. Unsa lagi mo ha? Ano naman treats ang Flynn? Dre. Come. Hi. Gutom pa rin ka. Naman naman tao kaon. Manitreat na sad pa. So homes, that's it. Mga ito ang video karong simahan mo na no. O gaya mo kalimot pag like, comment, and subscribe. O comment mo kung ganahan po mo makakita o content ni Flynn. Please support Filipino Homestay, a vlogger. It's your homie again, Ian. See you next week, homes. Peace out. Ngita pa siya sa uban. Sunod na sad tong uban. Sunod na sad to ka to.